handumana sa kaaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Legion. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maghintay ka lamang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang atong matatampo, nagdasangan ka, Linjon. Recorded by X Thunder Gaming. Sakit ay! Ging na diya sa'yo pauli, kinakantag ang trabaho ni Sabay! Kaya man may gibuyan sa mong teacher pa? Ay mo tupag kapag... Unsa? Ikulatan na siya ka sa mga maama, bali dyan. O bay Mark? Luuyas ni mo bayoy. Ako pa ni mo, mulayas ka di sa inyo. Kung mulayas ka bay, asam sa ko paingon. Di mo sa ko makakita ang trabaho kay bata pa mo ko. Anya, kwanta lang ka nga, sikihan lang kakulata si mong ama-ama. Sige na bay, makaya ra lagi ni. Hoy, Legion. Bago na diha kay buntag na. Unsa na dayang oras sama? Ay buntag na. Alas 4 na kadlawon bangon na. Aron mag-andam kag ipakaon sa baboy. Oya pagkahuman labi itong mga bulingon sa imong mga manghod ha. Halihok na! Mura ka biyag minatay diha oy. Ma, bangon ako. Kaapoy. Pero ako lang din ang agwantahon. Kay di na ko pa skwilahon ni Papa kung di mahuman ang akong trabaho. Ay, Jean. Ibangon lang ka. Tapangan lang kanako sa imong trabaho, kuya, uy. Kasi kulataw na sab ka ni Papa kung dili mahuman ang imong trabaho. Salamat, Jean. Padali, day Jean, kay basing malita sa klase. Okay, ah? Ay! Hey, John! Pinarot? Pa, Sa'yo mong pauli, ha? O kinahanglan nga alas 4 sa hapon, naano mo din Sabay. o pa. Kaya ikaw yung manghon ni pauli mo. Kakita ka ng 2x2 kung isandig sa kusina. Muna kung ibunal ni mo kung mulapas ka sa oras ka kung giingon ni mo. Sabot? Oh. Kinahanglan nga alas 4, niyan ka Sabay. Sabot ka? O pa. Day Jean, ito na. Mamauli lang ta kay 3:50 na ba ya? Hala, kuya. Dili pa ko may mo mapauli kay nang meeting among teacher. Nga na pa ko ni-announce si teacher. Ang panangid lang si mga classmate nga. Muna ka kuli. Sige, kuya. Gahil kag usultiyan, ha? Ging natin nga alas 4, niyan ka Sabay. Sura sana, ha? Alas 4:05 na. Nagbaktas pa mong mi pa. 5 minutos ra bitaw ang lapas. May mga tarungan ka pa. Sakit kayo! Recorded by X Thunder Gaming.
ligid. Ma, Basta ba di ka mag-andam og pagkaon sa baboy? gilantan ko, ma. Ha? Gilantan ka? Isa ginantan? Ay, si Legion, gilantan. Ah, tuon pa ng ginantan eh. Inahinol nga tinapula na. Ay, nandiyan. Liyaw ka ha. Yan natin na kita mo sa bay. Mauli ka rin ko nga naglubo ka pa niya. Yatak ka naman ka. Gudi nga ni-absent ka. Kay gilantan day ka. O bay, Mac? Ay, napaganda. Kay, duwis na biyan nga to sa madlaw. Dali aras panahon ba isa? Wala ibaw nga. Senior high na ta. Lagi bay, mura lagwa. Oh, asam ka mag-college ba? Ang bote ni bay. Di na tingali ko makaswilag college. Ha? Uy, nga naman. Wa may magasto na ko. John, ni ama day ka din he. Dali mag-stock na na. Ibrihante ka. Okay ra ko, May. Busog ba ko? Pag sure ba? O lagi, busog ba ko? Ani na lang. Pagpalit na lang ko og makaon anya apilanti ka, Ha? Ay, murag lahi na nida. Unsa ka bay? Ako pa ni mo ba, no? Imo na po nga yabas, mi. Kay klaro kayo na nga naibog. Hoy. Ganyan ka sigig pukok na ko ay. Nakaisulti? Naunta, May. Pero, nadlaw ko, basig masuko ka na ko. Dili lagi ko basuko ni mo. Sige na, sulti na. Basta ha. O lagi. Basta ko kung hindi ka na. I love you. Tuot. Lako ni mo. May Pwede nang tigna. Noon? Love sa kunin mo? Oli, John. Love sa ka na ako. Salamat, May. Ingnan tabitaw kang naibog na smini mo. Congrats, bay. Salamat, Bay. Ma, mga yung tagog kwarta ni mo, ma, kay nakoy paliton nga projects. Hawa ko'y kwarta, oy. Ay, John. Ikaw ba? Dako naman ka no. May pag minarbaho ka no. Alam magkatabang ka na mo. Oh. Si Kim nagpabuhi eh. Unday niyo pag-eskwela eh. Pagitag trabaho. Alam magkatabang ka na mo. Pa, Maul maghapon. Di maghapon ka mahuman na yung pag-eskwela. Ba kayo? Wa, mami ikagasto ni mo. Ano sa'yo mundang gud? mo na, Bay. Mundang na ko sa pagskwela, Bay. Mangita lang ko trabaho. Maura magyapon. Skwela ko, di ba ko hatagan nilag mama o papa o kwarta. Nga asam ka mangitag trabaho? Dinhira ko sa ato, Bay. Bahala og kargador, musuod ko. Salamat taon. Kaya nakasuot ko trabaho ko din sa tindahan. Bahala ng kargador. Ang importante nga, may trabaho ko. Hey, John. May! Tinuod kita nga niundang nakag-eskwela? O May. O nagtrabaho na lang ko din Isip, kargador o bugas. Siya nga, uy. Maniundang ka. Kung ko'y mahimo, May. Kinahanglan nga mangitam ko og trabaho. Aron, nako'y ikahatag sa mga ginikanan. Salamat yung taong kay. Gihatagan kong tips akong gideliveran og bugas. Kakwarta dyan ko. Dili. Si May og Mark nang nagkuyog. Og sweet kay sila. Unsay buti pasabot niya ang nakita. May relasyon na ka silang doon. Salamat kay na timing ka, May.
Ganihan na ka napaabot ako din gawa sa eskwelahan? Oh, May tuyo ka na ako? naibuong lang ko ba? Kay, ganong wala ka magpakita na ko sa kong gitrabahoan nga tindahan. Busy magod ko, John. Busy? Or, di nakaganahan ako tungod ni Mark. Lechon. Nakita tamong duha ni Mark nga nagkuyog og sweet kay mo. May relasyon na ba mo? Oh, John. Oh, sorry ha. Kay makigbuhag na day ko nimo. Nganong imong nagibuhat ako, May? Nganong imong kong gipasakitan? Ngawa man ito kung magbinuang sa atong relasyon. Sorry kayo, John. Sa sige na mo kuyog-kuyog ni Mark. Na-develop na ko niya. Maong, kalimti na lang ko. May, Ayaw pagkilaki-laki uy. Mura man hinuon ka og dili lalaki. gisakitan lang ko sa buhat sa kong uyab, Rumilin. Nagigbuwag siya na ako. Ug iyang gipuli ang suod pagod na akong amigo. Ana raman ko na kinabuhi, Gwen. Ay nag-uul-guul diha. Niabitaw ko. Ang, ha? Ayaw og guul-guul diha. Niabitaw ko. Huwag mo ko sa kung nauna ang giingon ni Rumalin ako da. Unsa ka kung ako siyang panguyaban? Ha? Manguyab ka na ako. Kana ko nung way masuko. Kinsa may masuko, uy. Ngawa man ko'y uyab. Nga sa ato pa, may chance di ko nimo. Dugay na tayo nagkauban din ni. Og nakailan na kay ko ni mo, Lechon. Buotan o kugihan ka. Ang parehas ni mo nga kong gipangita. Salamat, Rumalin. I love you. I love you too, Lechon. Ang panahon na parang Nalipay ko nga niabot si Rumilin sa kong ginabuhi. Karon, ninyo na mi og may usa ka anak. Nagtinabangay ming duha nga mataga na muog maayong kaugmaon ang among anak. Nga dili maparehas nako nga nagdako nga puno sa kalisod og kuwang sa pagpangka sa ginikanan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga hikalan kaagay Legion nga at tukan Davao de Oro, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, maghintay kalaman. Ang mga kagibahan sa radyo ni Vicky Persuelo, Proteksyon ni Priscilla Gas. Kamuusap mga higala ug mga sukinaw. Kintanggit sa pada sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address sa langin ining tununay hamanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.